Maadjong bunta guys, kini na pud si Tambukikay og karong adlaw guys, nagplano ko nga magluto og sampay ng saging with manok Bisaya. Kaning putahia guys, diri ra gyud ko sa lugar sa kumbana nakatilaw nya. Kinaunhan ani curious jud ko kaadyo og unsa ni kay naagoy saging sampay na ja napadyoy manok Bisaya. So mao na atong lutuon karon, so akong ipakita ninyo ug unsaon ni pagama. So kay daghan man ay process guys, kay manguha pa kog saging, magtuba pa ko og saging nga ang kinahanglan pud ani nga saging dili tong dungaguna katurang mura bitag lujat pa, kay aron dali ra siya maluto unja magkagod pa kog lobe pagkahuman mag-ihaw pag manok. So sige guys, kay kumbati na ta. O karon guys, magtuba na ta og saging. So, let's go! Lo! Maapil man yung kalabo, aray, utaw! Hindi ko makasaka. Kariray kwaon niya. Isod man. Ano ko sa ana o dangon. Ikaw ko ana ni patlon o. Sorry. Bungkag. Wow, di kuha na mo. Nakasa, gajud ko guys. Napukan, nakaring itungtungan sa mga kalabo kay nahagma ang saging. Atong saging so nagibugtok kay puti man siya og ingana og nay putik-puntik kay gibugtok na siya. Guys, atong sipion o isog. Isog, galing balding na tubig guys. Kaya tagok manggod inig panet. Anong dili ang tagok. Alam mo na magbugtok lagi ni. Ito mag-sliceon. Guys, kay hinlo na. Mao ni ang bugtok na saging guys. So di ni nato iapil kay mauton man ni og kuan pa. Di guwapa. Sama nako nga guwapa. Ini bidang cubes dalam pina. Ato nang kumutan ang lubi guys. Kaning pagkuan ni kaduhaon nato kumot ispiso o dili ispiso. Maunan ni guys ang atong mga ingredients. Saging,
manok Bisaya o panakot. Ahos, bombay, luya, tangad o hamutan. Kay para mahumot mo na makahumot ng hamutan o ang tuno sa lubi is piso o ang dili is piso. Sige guys, kay magluto na ta. Una na itong ibutang guys ang manok kay atong patuksan. Sunod magbutang na tag-oil guys kay atong gisahon ang panakot. Kung ato na ibutang ang lasay nga tuno, ang kaduhang ikumutan. Ato sang takuban guys, kay bubukaw na, ilunod na to ang saging. Bukaw naman guys, ibutang na nato ang saging. Ano taman ka dyan ni paniya ko ni sudana. Og ilunod po na to ang tangad og ang humutan guys. Aron mahumot. Pinakalas na tong ibutang ang ispiso nga tuno. Atong timplahan, bitsin, asin. Ug atong tilawan guys. Lami oy, sama sa akong kinamit, di ba babe? Ug karon guys, ato na ning haunon. Mauna ni guys ang atong sampay ng saging with manok Bisaya. So bambam na ta guys!